Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langitnon ug mahigugmaon namong Amahan, tuburan sa grasya ug kaluoy. Nagpapasalamat kami nganha kanimo, Lord, sa tanang mga grasya nga imong gibubo nganhi kanamo. Ilabi na gayod niining among igsuon nga nagsaulog sa iyang adlaw na tawhan karon. Daghan kaayong salamat sa paghatag nimo kaniya sa iyang mga gikinahanglan ug sa imong walay puas nga panalangin, ilabi na gayod sa iyahang tibuok pamilya. Lord, hinaot unta nga imo siyang ubanan kanunay sa tanan niyang mga plano sa iyang kinabuhi. Ug ubanan mo unta siya, Lord, sa iyahang mga gimbuhaton ug sa iyahang mga responsibilidad. Lord, hatagan mo pa unta siya og daghan pang mga katuigan ug hatagan mo unta siya sa mga grasya nga iyang gikinahanglan sama sa maayong panglawas ug maiway sa tanang matang sa mga disgrasya ug daotang kapalaran. Ug ilikay mo siya, Lord, sa mga daotang mga tao ug daotang espiritu. Kining tanan, Lord, amo kining gipasalamatan ug ihalad nganha kanimo ug pinaagi sa imong bugtong Anak, among Ginoong Hesus Kristo, ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Birhen Maria. Amen.